akong suliran. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera o Attorney Eileen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Sidley, 27 anyos, usa ka single mom, usa ang anak, taga Cordova, Cebu gid ko. Apan ni anak ko karon magtrabaho isip OFW sa Hong Kong. Sa inyong live FB o YouTube na lang ko maminaw sa inyong mga drama. Punto legal kining akong suliran, kabahin sa amahan sa akong anak, o sa gusto na kong buhaton sa apelyado sa akong anak. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang 16 anyos pa lang kong napamabdusan sa amahan sa akong anak. Ingon ini ang mga panghita po. Unsay mabdos ka? Sus! Kayo ba yan mo sagpaon, oy? Kinsa yamahan? Kinsa? Uy, Freddy! Kamusta na si mong kitaguan ba? Ito sa mama ni mo? Wa ko mangita niya. Nangutanan ako kung kinsa yamahan. Balik lang sa tago, Freddy. Sus! Kawa gibuot ni mo. Nganong nagpamabdos ka man in taon, oy? Freddy ay... Do, Marika! Ay tago-tago niya! Batuon ti ka ng chinilas na ko ron! Gawas! Sagad Lucas, Freddy, ma. Kay mo uli niya na. Mayong gabi inang, pamin ako. Oh, ngano ko taong mo amin ka na kung tuntuha ka. Dokloon tayo noon ka buanga ka. O saon man ini ron, ha? Nga minor pa man akong anak. Minor di edad pa ni. 16 anyos. Dili pag yun pwede makasal. Apa na ko naon na mo? O gipamabdosan pag yun ni mo? Pilay mong edad? 20 lang. 20? Tiyaw mo na? Labab kang huibot! O saan man ninyo ron? Ha? Manubag mong kuwana nang. Bawa naman sila si mama magpapan ako bahin ni tabo ni Sitli. Mag-ipon ng una mi sa amo nang. Kuyog lang mamagpapan ako. Onsa? Oh, angay lang. Aron makatoon mo katubang ng dakong responsibilidad nga inyong kisudlan. Freddy? Diri ang nurse. Gitagan ko niya aning papel nga akong gipirmahan isip di angko nako nga ako'y amahan sa bata. Og gipirma sa ko. Tiwasan na nagpil up ang uban no. Ilabi na sa imong mga detalye nga wa ko mahibaw. Imong gipadang yung mga apelyido sa atong anak? Oo, natural. Anak ko din ako. Magdagyod siya sa akong apelyido. Nipirma ang akong kaning kaipon sa birth certificate sa akong anak, isip pag-acknowledge sa among anak. Og nag-ipon mi adto. Apan, nagkadugay ang among panagtipon, nagkawa naman siya panahon nako og sa among anak. Magsige na lang mig-away, og mura na lang kog nagpakilimos niya sa panahon og atensyon namo sa akong anak. Unya? Ay, asa naman is Freddy, uy? Magpakuha ko niya din is merkado sa motor kay bukat na yung akong ikumpra. Hello, Seth. Asa naman ka, uy? Kaniyara kong nagpaabot ni mo, Dere. Di ko ka na, Seth. Layo pa kay ko. Ha? Ubehapit itong masab ko. Sakay ng tricycle. Unsa? Ay, kapoy yan niyaw, eh. Bye na lang, uy. Kay nanay tricycle nga nagpadung, Dere. Sa eskwelahan. Kapito na lang nako. Aron na usang akong account. Dong! Ihunong lang ko palihog na sa eskwelahan, Dong. Maghapit na lang ko sa akong anak. Okay, ma'am. Plitin ako, Dong, oh. Ay, kadiyot lang kay kay manaog ko. Salamat, Dong.
man tong motor. Si Freddy man to. Og may angkas siyang babae nga hugot kay Mika ko siyang likod. Animal ka, Freddy. Ang sobrang panultin mo eh. Mulimot ka pa yun nga nakita tamang yun ta. Diin mo. Ganong karon ka lang na uli. Sa mukha ni mo sitli, oy. Saba na kay ka. Magbuwag ta, Freddy. Unsa? Hadokon! Aray! Unsa? Oy, in town, sitle. Gisayunan ka ng imong desisyon? Nakigbuwag ka sa amahan sa imong anak? Unsa man nimo anak pagbuhi imong anak ron, ha? Ma-abroad ko ba? Ang ibilin ako ni mong akong anak. Unsa? Karon, ni ako sa abroad, sa Hong Kong, pila na ko katuig diri. Ug wa gyud pagpakabana ang amahan sa akong anak sa among anak. Way suporta, dili gani mahangyo kon patambungon sa mga activities sa among anak. Ug akong nahibaw-an nga naminyo na gyud siya og lain. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 16 anyos kong napamablusan sa amahan sa akong anak. May tulubagon ba siya kay minor de edad pa man ko adto? Unya, wa na siya mosuporta karon sa among anak. Ikaduhang pangutana, naminyo na siya og lain, ug wa na magpakapana sa among anak. Unsa may pwede na akong ikaso niya aron nga mohatag siyang suporta sa among anak? Ikatulong pangutana, ang among anak nagdasing apelyado. Pwede pa ba nina akong ipausab ngadto na sa akong apelyado? Kay wa man sa magpakaban ang iyang amahan niya. Unsay mga requirements o pilasab ang magasto? Ikaupat o katapusan, kung pananglit, mapausab yun na akong apelyado sa akong anak. Wala ba niya siya katungod sa mapundar unya sa iyang amahan? Kung pananglit, wa na ko? Palihog, tabangyok tambagi ko, kini ang akong suliran, sitli. Mayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako today, akong tingog, ako'y muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana na to, kabahin sa ato ang mga kapikas, kabanay, karelasyon, unsa pa ng mga pangutana nga need sa kaalam sa balaod, ipadala ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hala, taga Cordova, Cebu ang ato ang letter sender pero OFW sa Hong Kong. Maminaw ni siya sa ato ang FB Live. Dinha sa kini ang Akong Suliran. Diliday, DYHPRMN Cebu nga Facebook account ug sa YouTube ni siya maminaw. So thank you kaayo. Sitli, no? Ang ato ang pangalan, atong gipangalan niya, Sitli. Single mom, mabuhi ka. Taga Cordova, Cebu. Greetings, no? Kang Mayor Didoy Suwan, kang Attorney Marvin Panyares, my loves, ang ako ang pinakabuutan nga amigo, nga abogado din sa Cordova, ilang municipal administrator, og kang Congresswoman Daphne Lagon, ug sa tanang mga Ako Bisaya supporters nato dinha sa Cordova, ug kang Konsehal Patrick Lagon. Maayong pagpaminaw ninyong tanan ug punto legal ta karong adlaw. Layo adig abot sa ato ang drama, guys, no? Naabot gyud tag Hong Kong. So I'm sure daghan kayong mga Bisayang maminaw pod nato. So mabuhi mo dinha pag-amping in town mo, no, sa inyong pagpantrabaho kay dili lalim ang inyong gibuhat nga layo mo sa inyong pamilya. Now, kaning ihang pangutana kabahin sa amahan sa iyahang anak ug ang mga records niya kay bata pa man gud ni siya nga nahimong inahan. I think 16 years old ko atong basihon sa drama, no, sa nga gipadaan atong naminaw nato ato na paminaw kaganina. Unya, of course, maski pag nag-ipon sila, unya ang iyahang kaipon ni pirma sa birth certificate sa iyahang anak, meaning gi-acknowledge niya, di man to sila pwede maminyo, no? Atong tayma kay 16 dili baya pwede maminyo, no, base sa ato ang family code. Pero nag-ipon sila, pero sige lagi away, no? Kay di manggod wa manggod togi plano pila ragoy kanang edad, pila pagoy edad niya, pero gi-acknowledge, meaning to say kung gi-acknowledge na ni pirma na sa likod sa birth certificate, so therefore ang iyahang
apelido, ang apelido sa iyahang papa. Taod-taod na gyud to siya nga naa sa gawas, wa pud nagpakabana, wa po'y suporta, no? Ang iyahang papa way puangod, muralag ng ngiti, nya nilakaw na wa dayon, di man lang gani mo attend sa mga aktibidades sa iyahang anak dito eskwelahan kay naminyo naman di ay. So una niyang mga pangutana guys. 16 years old kuno siyang napamabdusan sa amahan sa iyang anak. May tulubagon ba siya kay menor de edad pa ko ato? Unya wala na siya musuporta karon sa among anak. Okay. Una sa tanan, of course, supposed to be, pwede gid unta siya mo qualify as statutory rape kung siya of legal age unya ikaw 16 menor de edad atong panahona. Pero ako murang mahog man sad gyud siguro no nga wa man gyud to ninyo. Wa man pud kapugsa siguro ato. So di ko gusto mo daginot ta dinha dapita nga taud-taud na manggud to nahitapon. Ang ato ari ta focus sa iyahang tulubagon ug obligasyon dili diha nimo pero dinha sa imuhang bata. Dinha ta magtan-aw no kay mo may importante karon and in the future no kay amahan siya. Maski pag 16 ka, pilay edad nimo, maski na mas dako kag kita niya, isip OFW din has Hong Kong, pagkangan nga amahan siya, naa siya'y tulubagon nga muhatag og suporta. Dili lang gani sa kwarta, supposed to be, dapat gani. Tanan, mental, emotional, psychological, no? Ang kanang iyang physical presence, no? Paghatag og suporta sa imong anak, need ta gani na. Pero, dapat na siya manupag dinha. Ikaduhang pangutana, naminyo na siya og lain ug wala nagpakabana sa akong anak. Unsa may pwede na kong ikaso niya, aron muhatag siya suporta sa among anak. Of course, child support. Di man na mag-ingon nga kay abi naminyo na, wa mo nagkadayon, wa pud siya tulubagon ngadto sa bata. Sa bata ha, dili nimo. Kay wa man mo naminyo, kani magong support duha. Spousal support ngadto sa bana or sa asawa, pero dapat ninyo mo. Pero kanang child support, wa na nagdepende kung naminyo ang ginikanan. Ang pagkangan nga ikaw mo'y amahan or inahan anang bataa, naka-attach always ang obligation to give support. Maski pag wa mo nagkadayon sa inyong pares paghimo anang bataa. Ikatulong pangutana, ang among anak nagdala sa iyang apelyido. Pwede ba nina akong ipausab ngadto sa akong apelyido? Kay wala naman sad nagpakabana ang amahan niya. Unsa may mga requirements ug pilay magasto. Nasadtaan ning mga pangutana nga pailisang apelyido kay wa nagpakabana ang papa. Okay. Kaning mga nakka, no? Hunahuna-on gyud natong tarong ug unsay consequences nga ipa-acknowledge nato sa papa ang bata. And I really think it is beneficial para sa bata no nga dalhon niya ang apelyido sa papa nganuman because makagukod ta kay mangayo tag suporta niya di na to padadong apelyido magtagbaw papuntag probar nga anak siya kana noon nga gi-acknowledge na siya sa papa no mahimo man nga di niya dalhon no kay total automatic man gyud na nga ang mama gyud ang magda sa apelyido ang apelyido sa mama rather ang dalhon nga apelyido sa bata kung dili sila minyo good no so nahunaan nagtarong ako I will discourage that yun kay mangayo biya tag support ikaupat ug katapusang pangutana kung pananglit mapausab yun akong apelyido sa akong anak wala na ba unya siya katungod sa napundar unya sa iyang amahan kung pananglit wa nako amo lagi ni mangutana tag naatay interesado tang makapanunod unya matagbaw patag probar kay dili na maong apelyido kana hinuon nga nakalaki na sureball na nga in kasog na ay mahitabo no makapangayo ta makapanunod ta kay gi-acknowledge siya niya plus na dapat gyud sa apelyido sa papa ay nalang nagkipausab no of course makapanunod siya ako alang nga sometimes it might be difficult for the others no nga parehag sitwasyon nimo kay wa sila gi-acknowledge during the lifetime wa ni pirmas birth certificate unya kanang wa pagyud kada sa apelyido kani hinuong imo nga sayon kaayo iprobar ato na hinuong baliktaron unya maglisod na pud ta in the future so I will really suggest and advise na dili lang and this will also I will always repeat this ha nga mahimong tibuok ang pagkatao sa imuhang bata nga makibaw siya kinsay iyahang mama kinsay iyang papa no usay maluoy ba tas bata nga matagbaw pag-experience iyang mga classmate nga ala ang apelyido sa imong mama kaniya anong kana man imong apelyido wa day kay papa naam gud nay papa gid ang bata giun sa gud pagkatao ang nagwa
wa nay papa, di ba? Nya matagbaw malibog na hinuon. So, at least magdepende gyud kung saon nyo pagtarog ekspektar ang sitwasyon nga nung wa nagkadayon sa mamig's daddy. Unya mo ning imong apelyido, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.